guys, maayong adlaw guys. Nining panahon na guys ni ako sa Udyong. Kauban ko ang mga surveyor o ako gipa-assist ni Ma'am Bilin sa ihang property ani guys pag uban sa mga surveyor, kauban sa iyahang piniyalan kanhi sa ilang yuta guys kamo may nakatultol sa boundary. So ako guys igor ko ni uban-uban ni ini kay si Ma'am Bilin maunta pud to ang muuban aning maong mga surveyor galing kay naami upper sa barangay. Dako pud kayo ang papel ni Ma'am Bilin sa barangay guys kay siya may chairman sa kalahi. So ako guys naka-uniform pa ko gikan ko sa barangay hall. Nisaka na lang ko sa bukid ani proxy ni Ma'am Bilin. Sa among party guys wa ko makatambong kay gisaw na ko ang problema ni Ma'am Bilin. Kay aron sa ingon yan ang adlaw di jud mapalpak masorbi jud ang maong yuta. Pero init kaayo guys. Unya dunay dagko kayong dagom. Naapsan jud mi anig ulan guys, wa ga jud mi ani makasurbi, igor jud mi nakatungtong ani sa bukid sa may payag, sa lagkaw. Dito ra jud mi ani nakapamasilong. Naka-uniform pa ako ani guys. Among gisubay ang mga boundaries. Lapad kaya ning kuan ni Ma'am Bilin property guys kay duha raman sila pod ka igsuon. So napasukod si Ma'am Bilin ni ini. Bakla mi ani guys padung sa ubos arang kadung bakilira. Nya dangog gyud ang among giagian kay da panas man. Dili lalim po ni mangita og muhon guys ug asa dapit ning mga boundaries. Bisan tog nahibaw ta sa mga utlanan pero ang muhon jud gipangita nangawa naman. Tungod sa bakilid maligid pod. Ara nang dag-uma guys. Naglagutom na ang itom sa adlaw. Padayon gihapon mi mapangita sa mga muhonan ni guys. Dili. Katong presidente kalahi ron. Ga party program sila ron. Si Ma'am. Amo jung nasa gubang guys ang dako kayong ulan diri sa bukid. Nahadlo ko guys kay gikan mi sa init. Nasubhan mi sa kuan. Kabugnaw sa panahon. Manghinaot lang ko guys nga diin taon mi ani maloy lang taong Ginoo namo kay kini among pag-ani sa bukid. Para man sa mga kaayuhan. Di man mi kini ani ra bukid naglaro-laro eh.
Muna nga manghinaot ko guys nga ang ako mga kauban di lang tapos sugamak sila sa kainit sa panahon diyan nasubhan sa uwan. Wado lang tas Ginoo nga dili mi ni masakit simba ko palayo. Mo ni guys among kahimtang diri sa bukid nga tungod sa among pag-assist sa sorbi unya wa pa jud mi mahuman. Balikon pa jud ni guys, mga pa jud pagsugod murag tulo pa kamo nakita na mo ani. Arang luoyan naluoy jud ko aning tiguang ani guys nga kitong ilang kanhitinan. Kay hinay man luoy kaya natubasan sa uwan.